The Philippine province of Cebu is hit by catastrophic floods spawned by Typhoon Tino. Cebu province dealing with the worst flash flood in its history. The death toll due to Typhoon Tino climbs to 92. Over 70 of the fatalities were recorded in Cebu. 200 people are dead and hundreds of thousands now without homes as rains brought by Typhoon Tino flooded swaths of the country. Sa pag-abot sa Bagyong Tino, nasinati sa komunidad ang pinakagrabe na baha sa ilang kinabuhi. Ang tubig misaka og paspas, ang balay na lumos og na-wash out na halos wala na nahibilin. Sa tunga sa kalamidad, ang mga residente nagtinabangay og nagpahibalo sa ilang mga silingan ang kinahanglan na mag-evacuate samtang misaka ang tubig. Grabe ang epekto sa Bagyong Tino sa ilang komunidad. Bisan naa sila'y maayong sistema sa waste management o panaghiusa, adunay gihapoy sila'y dakong problema, ang tubig. Ilabi na human sa ulan o bagyo, usahay maputlan sila og supply o wala sila'y dali nga makuhaan og limpyo nga tubig. Kinahanglan pa sila moadto sa layo nga deep well aron makuha og tubig ug usahay magbayad pagyud. Mauni ang San Vicente Ferrer. Pagkahuman sa Bagyo, nakita ang tinuod ni Danios. Apan sa among pagbisita o personal na pagkibahagi sa mga residente, dili puro kasubo ang among nabtan. Imbes nga mopadaog sa kalisod, among nasaksihan ang usa ka komunidad nga puwerte kasuod. Pinaagi sa among pakipagstorya, pagduwa o pagpaminaw sa ilang mga storya. Nilutaw ang tinuod nga rason nga nang nakapangon sila. Ang inahugot nga panaguban. Sila ra ang nag-inunungay ug nagtinabangay sa labingit-ngit nga mga adlaw. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magitin ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Apan luyo sa ilang mga pahiyom ug lipon nga komunidad, adunay usa ka dako ug pait nga problema nga nagpabilin. Ang kalit nga pagkaputol sa linya sa tubig. Giasoy sa mga residente na hilabihan ang ilang kalisod sa pagpangita og limpyo nga tubig para sa paglimpyo og adlaw-adlaw nga gamit. Napugos sila sa pagbaktas padulong sa mga layo nga lugar sama sa Upper Tabok o Paknaan para lang makakuha og libreng tubig. O kaha, magbayad og tag 2 pesos matag balde sa mga deep well aron ipang-privatize na. Kining grabing kakulang sa dali nga akses sa tubig. Mao ang nagtukmod kanamo sa paghimo og lakan og solusyon.